What's up mga katsada? So mayong adlaw dahil guys, nanapod meron para maghimo og video. Daw sa di mo ganiha. Oh, dahil nagtagbo na kayo kanya guys. Kay na may tagbo ang Barangay Maasin, Indang, Leyte, Philippines. So, pero amoy pakita ang video. In 3, 2, 1. Tara. So, sekarang guys, naitagbo sa barangay. Kami mga kasada kayo nagbo nito. Salam. So, good morning day guys. Padong day magtagbo karon. Kay sugo sa among kapitan, magtagbo bago pud kumontaris ba. Magtagbo na karon na sila. Di man makuha lagi, di man mabali na kamera, di maato sa back. Mo na si Eo na, mo ni. Si Raulito, Alverol dagang salat, pakpak. Waton ka. Waton ka puno, waton. Waton. Waton is ka. Darag direktor ah. Ano si direct? Buhay, lamuta. Lagi muta na vlog may muta. Falling star. Dapili. Ya, ano saya? Ha? Ya, saya kasulti naman sa mga tsada ya. Wala tayong mga face mask, delikado. Ay, atoy matakdan tag-COVID ani oy. Ya, salamat. Mo dito si Pardodong na. Ini kadto paglihok. Mantoy kogon ni. Ladok ato tayo buang. Dahil ang tuhay ito, matindang ito. Wala na sikap. Sige, sa team cup mga tsada. Los-los ninyo boys. Mana dahil sikap. Maldita dayon. Di maluoy. Snack na, snack na. Snack na ko no. Snack
tandaan ko tiri. Oh, manakay to, yes. Wala guys, manakay may sakyanan, kanang dako kayo. Kanang sada kayo. Ah. Asa man kanang hinapli na re. Ito ka mo. Sama na mga guys, sila. Sa itano guys. One eternity later. Sir, sa importe naman sa vlog, sir. Salamat. Ikaw, boss. Atong ipasabot nga katong i-absent karon lapas dahil kayon kung sunod sa bado pagtambong, ha? Nga atong inumbulan nga kapag biagaman, mao na atong clean up schedule. Bitap. Nga, nahihiday, ikayon matagbo, ug di katagbo sa schedule, na usta sa bado, ug dahil di kuhan ti dawa doon. Mao na atong pag-agitasyon sa dapat ato sa barangay hall. Sa atong ordinansa, mo explain sila. Namahuman na kaakuan, pwede ka manguli. Eh, ako tayo mga distancing, wata. Salamat, kampong. Kita mo, buwan dito sa laong kayo dito sa kupon. Stop na. Guys, abot kami guys. Kanami sa nay mga bato daghan ah. Awa sa. Sanaw. Guys, ang wazag bato. Ito kayo. Sila po dali guys. Nakasada. Bato. Wazag bato. Guys, may nabang tubig. Hi vlog kan. Mana ilang nanandriya. Kusog kasi sa mga agas. Sama sa kusog. Sa iyang dugha. Mo ni siya. Kanang mainom ni siya. Awa ha, mainom ko. Video. Watch me. Watch me. Please man. Ini ang dati si. Hindi ito. Ikaw po. Kani siya kay Tirano. Look. Hold. Hold ka dun dahil. Hold dun dahil ko ang tamos. Tamos ko no.
Loh. Grabe, kamaumos ng suksok. Bilis na. Ayun. Mo din siya traktor. Nakatada ko na lang traktor like. Oh, itawag na traktor mga katada. Traktor. Si traktor. Da kani oh. Yo, kani kayo. Sigana ba? Dagan ko. Mudagan ko man. Ilaga. Oh, tagbat slice kay bato dire. Ato may salog. Go, Bill. Nakatada mamalik kapag niya to sa ako. Ay, kapag may mga bato dire guys. Iya, ato may salog. Bato, maayo ka na. Pero dapat, di mo na ito suyopon. Pamali mo kadaot. Kuhag bato. Itambak. Oy, suyopay. Bawa to. Salamat kayo. Ikaw kuya, unsay mong masulti sa pag-inom nimo? Ang ahol may makasulti at pag-inom na ito sana glowing. Lami kayo siya inom kay tubig mo siya. Ikaw, bakit? Ay, nakulit ba to guys? Bagay ba? Bagay ba? Butan kayo atong director guys. Banggil berarti oi. Butan kayo atong mga katada. Hoy, bundat. Hoy, dito. Tambal us tasa ka. Benar berngait. Dari pegait dia. Masih masuntin mo. Masuntin mo ang pagkuha ng bato niya. Nice guys ya guys. Kami sa pilis na. Basta. Kami sa pilis na. Ako sa remote mo taon. Layo yung kayo. Pamunda kan bata. Selamat kayo ha. Atong director. Atong director masuntin mo sa tuan. Pagkuha bato. Ay ka guys. Luar na urang kusuha to sa. Pero kaya atis katabang ko sa atong barangay. Pero mo to. Ikaw, kana, bos gila bin otsop. Yung sumasambot na to ay. Magat ito. Tengking ah. Ay mong say hi. Okay. Hi, bye. Okay. Siapa ada kembali pemberi. Guys, welcome back. Pa-flash nga. Guys, dapat. Guys, nag-change topic ni cellphone. Come on. Guys, magdaog na sila sa bato. Piste! Nagaw-gaw sila guys kay ilang gitagag sa kuwan sa pita. Oh, ilang mo. Piste ko di. Na, wala lagi.
Sus, Ginoo. Na. Pinakalapok. Kalapok ko, may gabihan ito. So, nahotanan. Huwar, bakado eh. Oo, ganyan. So, lagi nahotanan ito. Uy, wala brief mo? Uy, brief. Ikaw. Napod na. Sige yun na yun. Ate. Guys, hugaw na kayo ang mga member guys. Buhuak ka Tungod kay pag tungod sa pita guys. Grabe, di bandul apa? Musunay man. Musunay. Oh, tara muli ta. Tara. Bahala ko ka pa sa bani. Ano? Patay ka. Patay na ako. Ano na? Ako ka sa kap. Boom! Sudahan kayong kasama guys kay inyong gihuman ang Video! Nga dako daming pasalamat sa among maabtik. Guwapo, nautan, kugihan nga kapitan, Direk Nimes. Woo! Pakpak! Huwag na sa tanan katong nalagbo. Shout out ninyo tanan guys. Mahal ko kayo. Kung nagrama sa video, please subscribe to our YouTube channel, Tsada Kayo Gold! and click the notification bell para updated mo sa mga videos na umabot. And see you next time! Dito lang sa Tsada Kayo Gold! Bye-bye!